Singgit. Uy, kadagang lamok. Kana bitang tawag ko. Kumusta mga bay? Labi na kang mingaw kaayo bay. So mo ni Ginoo ni Agi. Ang gali ko ko kuyawan na sila. Kumusta mga bay? Nami karon sa MO2. Diri at bang sa UC Medical Arts Center, Cebu City. Oh, Abot na sindi kap-kap diri. Nabot na sa ko diri napadpad tungod ibay Ophelia. Akong partner ay sa laag lang. Hello, bye. Hello. Dara. Mga ona sad ni. Nga na sad mi wa pay suda nga mga plato karon ambot unsaon ka ning kutsarag tinidor mo may unang giserve. Di man ni mahurot, di man ni makaon. We're still waiting our food. Oh. Ngano man ni plato man unang giserve. Nanta sila kandong. Lagi para way lamok. Wala mga bay gipang lamok mi gipapay gipang hipa na mi. Gilamok pag yud mi. Hoy, pagdagkot mo katol. Hoy, moskit ni inyong kuan diri. Nami friend gipaabot unya wa pa man so mga ano sa mi diri sa MO2. Mga dato-dato sa meron. Dato-dato. Dato-dato sa meron. Dato-dato. Ato tatakaw sa dagkong kaldero. Lagi lamiya lagi ikaw dito sa larangan. Larangan o balbakuahan kung dagko king kaldero. Pila man ka minutes din nalutoon? Then Mudo siya 20 minutes. Sige, magtabi sa ta mga bayan 20 minutos. Yan na sa lang ito ba. Oh. Ato ituyok ta sa tamo ha. Ako tamo. Igwigo maabot ang ato ang pagkaon ya kay gabi man ron gipang hepa mi. Tungod siguro ni sa lights. Sila din na sa mo. Lain kay lang suga diri oy kay hipahon man ta. Namang gud ta sa kuan gud sa live van. Oh, mahibawan man nga wa na tay dugo. Tsunami diri sa kilid sa Chonghua. Oh, hospital yan. Chonghua Hospital. Oh, okay. Oh. Hospital ba si kakilid Oh, na to ba? hospital ay si kakiller kay simba ko maginaunsa rin magkaog Right, daghan. right to left. Oh. Left side Chonghua Hospital. Right side UC Med. O naman mi friend diri nga nag kuan diri sa unsa ni Newtown? Lagun? Unsa ni nga ning kuan diri? Oh. Unsa ni? Cebu. Cebu West Town Lagun day mga bay. Diri nya kay alam puro man ni kakahuyan ang sa palibot mo ni nga kanang sa ni gipang lamok nami dagko kay ilang paypay diri oh. No, pa sila ito kay nay paypay. Bi akong putanog na ba sila? Pangutan na ko ba kung na ba sila moskitero? akong kuanon sila. Ha? Kandila unta no. Daghang kay lamok ilang area. O di ari mi ka bay sa MO2. Nagila sir ako. Naglisod kog lakaw ato. Taas kayo, ibiyaan man ko nimo. Ang alaana taong ko. Di ari sa. Isa ni? MO2. My God, di makita. Wait. Itong pangit-ngitan. Isa ang good ni, oy. Ayan, bali. Bali. Ang imo to. Bali siya mga bay kay nakuan man ta naka night ang sorry? Naka front cam man ta. So di ara. Di ay duha ka kuan diri buaya, naglabing-labing silang duha. Uy, nice sounds. So di ara mga bay ang buaya. Mungutan na kung na ba sila mosquito, daghan kay lamok. My God. Kuya, daghan ang lamok kuya dito. Unsay pwede buhaton para mawa tong lamok? Wa may mosquito. Or kandila kaha. Unsay pwede butang daghan di pa mahit na mo pag may kakaon gihurot na ginikaon. Asa mo dapat? Ato ay. Akong friend dito naglingkod. Sa video. Unsay pwede? Unsay kuan bi pagdagkot di baygon ka tol. Na dagan to kay lamok seryoso. Magsamo ko no. Ito dagang kay lamok. Tugay pa mong order no 20 minutes pa to. Hindi lang.
Adi ara nagtutoy. Wa man sila musti kiro diri mga bay. Mo pa'y bay kung katul diha. Bitaw joke ra oy. Sige. Siguro ni. So dara mga bay nga mong order. Chop soy and more gulays and kuan na ini katong isda ba nga sweet and sour day nga isda mga bay sa mga unda ha wala sang patyon ron kay ngano makapiright na sad kuan yun nice sounds nice dira ni unda unsan Dili ka pwede ano. dili naay kuan kanang Sweet and sour. sweet and sour nga isda murag pasosyal lang is kabidji day. Sige mga na taninyo ha. Sorry kay di mo kita sa kung hungit ron kay nice sounds. Salamat, bye-bye. Salamat, bye. Toro, partners kaon.